Hi Ninong, hi Ninang. Musta naman? Musta naman ka, oy? Merry Christmas. Papahadyo na ni sa kong Ninang, oy. Hi, this is Owen, and this is Emoha Podcast. So, before tayo magsugod na yung episode, let me greet you a Merry Christmas kanyang tanan din ha. And also, Happy Birthday sa atong kinatas-ang amahan. This episode is all about mga ninong ug ninang. So, unsa man gining ninong ug ninang? Or ang uban gitawag nilag ninang, niwang. Well, ang ninong ug ninang, normally we call it a godparents, no? Ang mga guide nato sa Kristyanismo o sa katekista o sa tuang sa mga simbahan, no? Ilahang role gyud sa ninong ug ninang, they will be the substitute sa atong mga parents kung mawala na sila. And also kung but namtay mga relatives, no, usahay sila ang mga relatives man pud nato good mo puy mo alaga nato katong mga gagmay pata, but normally ang ilahag yung mga role is more on the religious side or the Catholic side, no, so or the Christianity, no. A quick history lang about the ninong ug ninang, no. Sa una man good, ninong and ninang or the godparents, they are the guide on the side, just to vouch the person to join the Catholic community or the Catholic Church. Sila mo yung mga mentors sa Christianity, no? Muna i-present kanila dito sa mga Catholic or mga clergymen or katong mga nasa simbahan, and then you will be vouched na okay, kani siyang tawhana, okay na siya, mo na siya ang iyang belief will be in the Christianity, no. So ang ninong ug ninang, they will mold that person kung kinsa to ilang gi-sponsoran. And normally man good, ang ninong ug ninang nagin na siya sa baptism, di ba? But napo na siya sa marriage pod. Why? It's because kanang during the marriage, you will be bind as one, right? So two person will be bind as one. That actually the marriage concept, no. That will be two different sacraments, the baptism and the matrimony. So that will be a different kanang kuan sacraments. So I will not discuss more on the sacraments, but that will be the technical side of the kanang sa religious side or sa Catholic, no. And nakasugata sa kuan ning small tradition lang gini siya. It's from the Jewish community or the Jewish tradition. Kailangan na sila og mga ninong ug ninang, ilang gitawag nilang ninong ug ninang nila is sandek, no. Kailangan na sila sandek or mga ninong ug ninang nila during sa tuli, no. Kung tulion ka, kailangan ka og ninong ug ninang, pero dili na pwede din sa Pilipino, ha. Kabalo jud ko nga hinawayon gini mga Pilipino or kana samot ni mga Bisaya na hinawayon gid mo, dili gina pwede din sa ato maglaim sa kay na mga muana ka na ako nang ninong ug ninang sa tuli, no, but lain jud kay, but anyway, that's the tradition of the Jewish tradition. Na sila ilahang presentation on how to kana present their kids o di kanang ilahang mga kinugos nila, no. And also in Chinese tradition, correct me if I'm wrong, those Chinese community, no. Normally sa una they have this kanang reto kanang ibuyan nimo imong anak. That's actually also a tradition in Chinese. And normally pag makuan ka sa mabuya-buya na or mareto ang kanang mga parents ana, that will serve as the godparents na, no. And so manang kuan kina sila ilahang clan, no. Solid kina ilahang mga clan, no. And also they use that one as the kanang kinship, ano, or kanang last kin. Muna siya yung mga gamit na nila kanang mga last kin, especially sa Christianity. And please, correct me if I'm wrong. I know daghang kay mga Chinese na to ni and Jewish. Please, correct me if I'm wrong. I'm okay to be corrected. I'm always be open for that, no. So, kita man gud, no, atong pagtan-aw magud nato sa tuang mga ninong ug ninang, no. Normally muna sila gitawag na to kanang gift giver, especially ninong asa man akong binirthdayhan, asa man akong pinaskuhan, no. Mo ginay normally na mga mahinumduman natong ninong ug ninang, no. Uy, birthday ba na sa imong kinugos mo na ba din na sila atong mga parents, no. Birthday ba na karong kuan mo na itong mga ninong, uri, no. Sahay kuan jud kay na ilang mga ninong ug ninang sa, no. Mo na siya makikita ana, no. Normally mo gina siya ang atong pagtanaw sa kuan sa mga ninong, but ang mga ninong ug ninang gid nato, mo na siya normally mga kaila gani siya sa mga parents, no. Of course kaila na siya. Kinamdom ko sa akong ninong na suod to siya song papa, and pareha to sila mga angga, pareha to sila mga nicknames, and pero lahi-lahi spelling, no. So kung patagon nilang pangalan, idungan sila lingi pod, but akong ninong is
one of the best ninong po nako. So ang ilang mga anak atong tawag is mga igso, kay mga igso ang lagi ko nata, no, because of the parenting, no. So, kung maabot mga sa point na mamili na ta og ninong ug ninang sa atong mga anak, no, of course ang atong palion ang katong mga religyoso, of course mga disente, no, of course because of the word of the godparent itself, no, you need to be kanang kaila pug sa kanang atuang belief as a Christian, no. Of course usa na atong pangitaon and also a decent person and also kanang ato pag kasaliga, no. But when you say decent, not necessarily na kanang ana jud sila ka maayo, no. Sometimes kailangan to siya katong mga bulyagon na kailangan usahay himuog ninong ug ninang, could be kanang kuan mo sila mapugos sila to be the example of their kanang ihadog ihaday lang mga kinugos, no. Muna siya mas maayo pud usahay na so usahay na may daghang ninong ug ninang, no. I don't know kung pila ginay kailangan maninong ug ninang, no, na uban na po kabuk, I don't know kung saon na, but if ever naabot maganinana, no, partly siguro ibutang nimo tong katong mga kuan mga ninong ug ninang na kanang medyo kanang mga gusto ka mausab po ni siyang tawhana because mapugos mo sila og himo og kanang as an example of their mga kinugos nila. So and then that's also a good one. So what if maabot ang ninong ug ninang, no, normally mga godparents na to, no, they will be the first one to advise their god kids or the god children, no. O sila na ang mga tao na dapat mo advise pa sila in terms of Christianity, in terms of being a good person, in terms of the kanang be good in the society or in the community, no. Especially in a Christian life, that will be one of the role of being a godparent. Maybe napagidaghan, no. I'm not really an expert of that one. Maybe kanang mga pare they can explain more about that. But ang ako lang is that's my insight of being a kanang godparent. Siguro kabalo ko nowadays man good, kabalo ko na yung mga issues about simbahan, about this kuan, no. But ang ako lang is try to kuan po, no, if ikaw na ang ninong ug ninang, try to go to the church pod because wadto ta sa simbahan, dili man na tungod sa pare, di ba? Wadto tayo because kanang na ang ato ang creator na to, no, na ang mas dako pa sa ato, ang mas labaw pa sa ato ano atong Ginoo, mo na siyang kuan, because the clergymen, no, or kanang mga taong nagtrabaho sa simbahan, they're also human, no, they get mistakes, no, and I want to defend that one also in them, no, because I have a lot of good friends also in the church, and of course that's normal human being, masaya pa na sila ano na, but wala siya, musay kailangan kita mga tupog simbahan even though inana na ang mga issues karon because nakita na ko wala na kayo na kuan na to ang simbahan karon, no. Muna siya kanang usahay wadto ang simbahan dungog ana sa una na ay na lang kay masangko na simbahan imong kuan, di ba? So batay kayo, hopefully if you are a kanang ninong or ninang, try to go to the church as well, no. Let's teach our kids, our own kids, and also maybe ang ato ang mga kinugos pod na naagi simbahan sad, no. Kung bantay mo kung di ba, musayam gani kilatan da, manguros man lagi, di ba? So kana not because we get used to it na manguros kita, no, but we do it because we feel the comfort na naana din na ang Ginoo. I'm not really talking this one in very particular about the religion, no, because dili ko ganahan na mga debate about this one because this is a belief naman good. It will be a different topic naman good siya. But I'm talking about for us as a godparent. Usahay, you know, be a good example also to our kanang mga god kids or the god child na to, no. So, unsa may ato ang mabuhat na lahi sa unang mga kultura na to. Unsa itong mabuhat nga medyo kakaiba karon sa panahon, ano. I think one thing siguro na pwede nitong mabuhat nga lahi sa una is kana ganing dili ta mag-apas og mga gift, especially during this Christmas and also during kanang mga birthdays na to, no. What if mangutanan lang ta, no, kung kumusta sila, mangutanan ta kung okay ba sila, you know. Instead let's invest more on the relationship of that the godparent, no, or kanang atong mga kinugos. I think that would be a good kanang action, no, sa ato ang side. Mo na siya ang ako ang kuan because normally ang mga ninong ninang lang wala lang, okay, hi, hello na lang, no. That will be different one naman good.
that would be kanang lahi na magud ang bagong tubo, no. And maybe lahion na lang po nato, no. Not really kanang ang sa una na mga bati. Let's change it to a better one, no. So muna ako ang opinion. So what if maabot ka sa point na kanang mapugos ka na mahimo kang ninong ug ninang, no. So ay lang, no. Try nga usay ka nang especially first timer ka unsay mo buhat to, no. Say mapugos ka o ikaw lay ninong anino na usay dili ka ganahan, no. But suway lang sa ano, suway na signali kay mausab ano, or so try to also to recall kung kinsa to yung mga kinugos nimo and be kanang particular with them. Maybe you can help them kanang the way na sila mo dako. Maybe you can help them with their careers. Help them as well. At least daghan og kanang mga support ang bata para sa ilahang kanang pagdako nila. So kana siya kung maninong magani ka maninang, go ahead, no. I don't know saan mo pagdili, no. I don't know kung kamo na may mga ways kana mo dili mo kung maninong din ako normally di magigo permi maninong samot na dili ko permi maninang. Daghan kog mga kinugos pero andal karon ang uban wala na sa kuha, di na ko kita nila, maybe ang uban ni migrate na in other countries and also kanang lahi na lagyo namin, no. But I'm hoping to know them para makabalo po ko kung these are the kanang mga godchild po na ako, no. So hinumdum pa mo sa inyong mga ninong or inyong mga ninang or inyong mga ihado, no. Please contact them. No need some gift. Wala na nato na siya. Just ask them, ask for blessings, or maybe give some blessings sa inyong mga ihado, no. I think that would be kanang appropriate now. It's because kanang gusto nato na usbo na ang kanang notion about gift. But of course, if na may mga extras, pwede yun na siya, pwede makahatag, pwede with something, no. But we always ask for blessings, no. The blessings like prayers siguro sa atong mga ihado. And also we can ask also prayers from our ninong, and we give prayers also for atong mga kanang mga ihado nato, no. So, once again, Merry Christmas sa inyong tanan, and hopefully naamo sa inyong mga pamilya karon this Christmas season. And I know lisod gyud ang panahon karon, and if ever magani na wala mo sa inyong mga pamilya karon, stay safe, katong mga lagyo sa pamilya and katong mga wala pa nagasinabot, no. It's time to repair the damages now, no. Kung na build program ang gobyerno, let's build program as well with ourselves. Let's build a connection, and let's build relationship also with our family, because this is the seasons of love, diba? But ako lang is just let's make all the season a season of love. So before we finish this episode, as always, let me leave you this statement or this short poem. Jingle bell, ang pingi ang imong bell. Diet in Christmas season, but ang gugma tibok tuig ipadayon. Salamat sa pagpaminaw. Mayong Pasko sa inyong tagsa-tagsa kapinamalay. And amping mo perme.